Ruth 1. Kaniadto sa panahon nga ang mga maghuhukom pa maoy nagmando sa Israel, may gutom nga miabot sa maong nasod. Busa, may usa ka tawo nga taga Bethlehem sa Juda nga miadto sa nasod sa Moab, uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki aron adto una mapuyo didto. Siya mao si Elimelech o si Naomi, ang iyang asawa. Ang ilang duha ka anak nga lalaki mao si Malon o si Quilion. Taga Ephrata sila, nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Miadto sila sa Moab o mipuyo didto. Si Elimelech namatay og si Naomi na lamang ang nahibilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha na minyog mga babae nga taga Moab, nga ginganlag Orpa o Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilang pagpuyo didto, namatay usab si Malon o si Quilion o si Naomi na lang ang nahibilin. Wala na ibana o mga anak. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagi sa paghatag kanilag mayong ani. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Milakaw siya uban kanila balik sa Juda. Apan samtang naglakaw sila, si Naomi mingon sa iyang mga umagad, "Pamauli kamo sa inyo ug tipon kamo sa inyong mga inahan. Hinaot unta nga panalanginan kamo sa Ginoo sama nga kamo maayo kanako ug niadtong mga nangamatay. Og itugot unta sa Ginoo nga maminyo kamo pag-usab og makabaton kamo panimalay." Busa mihalok si Naomi kanila og nanamilit. Apan mihilak sila sa makusog og miingon kaniya, "Dili kami mo pauli, mukuyog kami kanimo tungod sa imong gadto sa imong katawhan." Unya mitubag si Naomi, "Kinahanglan nga mamauli kamo mga anak. Nganong mukuyugan kamo kanako? Makabaton pa bak akog mga anak aron inyong mabana? Pamauli kamo kay tigulang na ako o dili na maminyo pag-usab. Apan bisag maminyo pa ako pag-usab karong gabihon na og mga anak ug mga lalaki. Magpaabot ba kamo nga modagko sila aron kamo maminyo kanila? Makapugong ba kana kaninyo sa pagminyo sa lain? Mga anak, nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo. Nasuko kanako ang Ginoo ug naluoy ako pag-ayo kaninyo." Niining tungura mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orpa mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit ug mipauli sa iyang katawhan. Apan si Ruth wala gayud mo biya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, "Ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan o sa iyang Dios. Lakaw, kuyog kaniya." Apan mitubag si Ruth, "Ayaw ako agdaha pagbiya kanimo, ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka mo paingon, mukuyog gayud ako. Bisag asa ka mo puyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Bisan asa ka mamatay adto usab ako mamatay og ilubong. Mahiaguman ko unta ang labing makalilisa nga silot sa Ginoo, kun tugutan ko ang bisan unsa nga magbulag kanato gawas sa kamatayon." Nakita ni Naomi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya, busa wala na siya modugang og sulti. Unya mipadayon sila paglakaw hangtod nga miabot sila sa Bethlehem. Nangalipay ang tanan sa pag-abot nila ug ang mga babae miingon, "Si Naomi ba kini?" Mitubag si Naomi, "Ayaw ako tawga og Naomi kun dili Mara, kay gipaantos ako pag-ayo sa labing gamhanang Dios. Sa pagikan ko dinhi, daghan akong kabtangan, apan wala ako'y nahot
nga ipapauli sa Ginoo. Busa nga nung tawgon man ako malipayon nga gihukman o gipaantos man ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Ingon ni ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab uban sa iyang umagat nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada.